Patay na diyang napalgan si Glenn Ributa, 28 anyos, minyong residente sa Makilala, North Cotabato, human na lumos sa baybayon sa Mulato Beach Resort sa Barangay Dawis, Digo City, Davao del Sur. Sa report sa Digo City Police Station, personal nga nagpakitabang ang asawa sa biktima nga si Annalyn Ributa. Alas G sa buntag niadtong Domingo o kagahapon, Disyembre 21, 2025, human wala na makita ang iyang bana sukad pa sa kadlawon sa Sabado. Sumala sa investigasyon, katapusang nakita o nasiplatan ang biktima sa ang naligo sa dagat alas 12 sa tungang gabi niadtong Disyembre 20. Kinsa gituuhang lango sa ilimnong makahubog atol sa ilang Christmas party kauban ang pamilya. Nakig-koordina gilayon ang kapulisan sa Philippine Coast Guard ug mga opisyal sa barangay alang sa search and recovery operation. Alas 10:45 sa buntag napalgan ang lawas sa biktima ug gisuwayan pa og revive uban ang City Disaster Risk Reduction Management Office Consigliere Remo. Apan wala na matabang o gideklarang patay ang maong biktima sa maong lugar.